Syudad sa Mandaue, gustong hinay-hinaya na paglimpyo ang nataran sa Cebu International Convention Center kon CICC sa mga nanimuyong residente. Mao nga nagplano silang mopalabang og dugang budget alang niini. Ug adunay live report si Nico Sereno. Nick? Yes, may gitinguha ang pagpapasar og supplemental budget sa dakbayan sa Mandaue aron itukod nining temporary shelter alang sa mga nabiktima sa mga dagkong sunog. Sa nataran sa kanhi Cebu International Convention Center, pabilin nga nagpuyo ang gatusan ka mga pamilya nga biktima sa sunog sa Mandaue. Ang uban, biktima sa dakong sunog sa Gizo ug Mantuyong ni atong 2016 nga wala makabalik sa ilang orihinal nga gipuy-an. Samtang ang uban na biktima sa sunog sa barangay Tipolo ni atong 2019. May nasagul pang pipila ka pamilya sa gidemolish nga Pinoy-anan daplin sa sapa sa barangay Subang Dako. Aminado ang mga residente, lisod ang ilang kahimtang sa CICC grounds ug nang hinaot nga mahiluna na sila. Mayon ta nga ibalhin na lang mi sa amo ang gitawag nga maamuan na jud is permanent na dili na sa temporary kay suffer kay tanan. Mas hindot man ang mabalhin kay diri sige mo nagbaha diha. Matud sa City Hall, giplano na karon ang anam-anam nga pagpapahawan sa CICC grounds. Ang mga residente na lista sa umaabot nga housing projects sa syudad sama sa pagatukuron nga condominium aron sila mabalhin. Sa inisyal nga plano, ibalhin una sila sa temporary shelter sa may barangay Gizo, likod sa CICC. Kaning mga materials magamit ni siya, reusable ni siya. Mahipos nga. Oh, gamit. Gilaraw sa syudad nga makapalabang og 75 million pesos nga supplemental budget ang konseho alang sa katukuran sa temporary shelter sa mga residente. Kung makabalhin na sila, malimpyuhan na sab ang CICC grounds alang sa pag-ugmad sa dapit. Gihan ay pahinuon na may ang plano alang niini kay aminado ang syudad nga medyo daghan-daghan maning maapektuhan og mataw-tawran pasab kining pagpatukod unya sa temporary shelter una pagyud hingpit nga papahawanan ang grounds sa kanhi CICC compound. Abay? Nick, sa pagkakaroon na ba sila gihatag nga target date kung kanus hingpit nga malimpyuhan ang CICC? Sa pagkakaroon hinunay wala pa gyud definite nga date ang gipasabot sa mayor niini. Importante mapapasar una kining supplemental budget aron dunay pondo dayon ang syudad nga makatukod na sila ni temporary shelter may apan kun siya ang pangutan-on si Mayor Cortez ang pangutan-on mas maayo kunong immediately may kay doon na magiplano sab ang syudad sa pagpaugmad pagpa-develop nining karaan nga istruktura aron mabalhin na sad kung pwede ang City Hall gikan sa kasamtangan nini nga lokasyon karon paingon sa bag-o nga ilang gitinguha nga area diha sa CICC grounds. May Daghang salamat, Nico Sereno.